Ipakita sa tanan ng malumo ninyong kinaya. Hapit na mo balik ang Ginoo. Ayaw ka mo kabala ka sa bisan unsa, kundili pangayo sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ugang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna. Diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus, sa katapusan mga igsoon, una ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo, ug angayng daigon sa mga butang nga matuod. Ligdong, matarong, putli, matahong ug halandon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatonan na dawat na dungog ug nakita diri kanako, ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo.